ang gitangtang sa pwesto nga si City Administrator sa Cagayan de Oro City nga si Roy Raagas motubag sa termination order nga gisangat ni Mayor Oscar Moreno bato kaniya. Si Raagas gitaktak ni Moreno niadtong Lunes human kini mitambong sa birthday party ni Congressman Rufus Rodriguez. Kahinumdumang si Rodriguez bag-o lang mi-anunsyo sa iyang interes paglansar pagkamayor kontra ni Moreno karong umaabot nga piniliay sa 2016. Matud pa ni Raagas nga iya nang gikonsulta ang iyang mga abogado kung unsa nga legal nga aksyon ang ilang buhaton sa termination order ni Moreno. Si Moreno sa iyang termination order nagkanayon nga ang pagpadayon ni Raagas sa pagserbisyo sa City Hall isip City Administrator usa ka iskandalo. Midugan si Moreno nga wala na siya pagsalig kang Raagas. Mga kaalyadong konsehal ni Moreno nga sila si Zaldi Ocon, Roger Abaday, Eric Salcedo ug Teodolfo Lao nakitaan usab dito sa party ni Rodriguez.